Hi guys! Dito ako sa bukid. As usual, magkape tayo ngayon kasi mayroon kape, corn coffee, mangosteen coffee, and malunggay coffee. As usual, si Mother Marites naglagay na ng ininit. At ito ang kapihan ko. Ito ay tasa ni Lola. At mayroon tayong tinapay. And ipakita ko sa inyo ang kamuti. Kain tayo ng kamuti. Eto, may mga maliit na kamuti. Bagong luto ito. Grabe, init pa kaayo. Oh. So, mga unta karon sa kamuti. Aghawason din mo, mother? Luto na dito, mother? Or, imo na itong gihawas kay init ka sa tubig, ha? Luto na? Luto na yun, kaya kain tayo ng kamuti at magtimpla tayo ng coffee. Lagyan natin ng gatas, sosyalan, no? Ito ang gatas ay binili ito ni Janice. Anlin na gatas ito. At saka, may surprise ako ni Mother ngayon. Alam ba ninyo? Charot-charot lang ha. Joke lang. Ito nakalugay ang buhok ko. Ang pangit ng buhok ko, pero ito okay pa rin. Maulian ra gyapon ni, no? Na mura na tag kaluparon na nito tong buhok. So, hindi na magpariban kay kadaot na mo kuan sa riban. Hindi na gid bitaw ko magpariban. Ako ani butangag gas daw, butangag kuan. Butay ka susunod. Putis. Here guys, kaon ta ha. Kay mag-snacks ta. Kay snacks time pa naman. Eto. Si Brownie, mga pipog ka Brownie? Ha? Unsay mo gatas? Ay, si Brownie. Oh, si Brownie. Diara si Brownie. Pan ra mo Brownie ha? Pan lang. Kumain sila ni Mother sa pinya, hindi ako nakaabot. Si Papa si Papa diri. To si Papa sa gawas naglingkod-lingkod ato sa tindahan. Mga pinatan ninyo. Tapos may tinapay. Kuha muna tayo ng kutsara para magkape na dayon. Lahi lagi ni nga kutsara. Di ko ganahan ng kutsara nga kuan. Gusto ako ka ng lawom nga kutsara. Lawom og na nipis. Walay masandok na to dani nga sabaw. Ang kato akong gipang palit nga kutsara maaman di ay. Ha? Gipusan. So, mga pinata. Uy, kadagana pud kay daning ininit, Mother. Uy, gamay ra ininit, Mother. Nara si Papa, guys. Hi, guys. Walay dahik si Papa karon. Ugma na mo'y dahik pa, no? Oh, Magdahik sila bukas. Lain na ginimong ininit, Mother. Mura maglubog nga murag. Murag lubog nga murag. Kurudog. Kani di ka ganahan na nga kape? kung sa mga anis kape na, Dili. mula iya didit. Oh, Auntie Mercy. Di ka ganahan dani di ay? Sudah na. Labi ni budi ano? Kaya maka utot-utot ta dani. Kani di ay pwede man ni siya unya gatas dayon. Di ba? Kape nga pagbugas. Oh. Unya. Sige ate kalay ba dali kami? Na unsa man ni dili din ni bugnaw ang ay dili ni init ang ininit ma. Nagtibok man ang gatas. Oh. Ang tibuok ba gina sa basta primero pa? Di, uharan na ni mo ni Mang, Tirmos. Wala. No, naman na. Wala ko nag tupa ako pang itakam. Buka na sa to. Hindi ka itakam. Ay, saan ang iyo? Tigkuhan. Mga pita ninyo guys, si Papa mga pipot si Papa unya di siya ganahan daning kape nga kani mangustin. Lami yung tani kay para pangtigwang bayagin niya siya no. Nyang niya kay kato yung kape Kuan nga man, kuan. mura man, pag inom mo sa hapit nagkahurot, kay murag na ilawg. Ang kani mao na jud ni siya bitaw kay kuan man ni. May maninis kape niya, isa din kakutsara gatas. Anlin man na nagatas. Dogan na nimo ang mga pisa. Muna. Piso masa pato? Pato.
Tingnan natin guys ang mga piso sapato, Ayan ang Chinese chicken. Piling pud niya nga siya ang mama. Sa kanang 5 ka kuan nga pato. Kay kana siya naglumlum-lumlum man pud na siya dadtong kuan, abay sila dadtong nagsabay siya paglumlum. Mao nang siya karon ang uban-uban na sa 5 ka kuan pato. Ang itlog dana sa Chinese chicken, di makakusa, di ko kayo mo niya. Gihukad na ni mother ang iyang kamuti mo ni yang unod sa iyang kamuti didto. Ako Yeah. mo nang gikuan kay bahog ko sa baboy. Ang nga nang ibawag mo yung sa baboy nga kakaon pa man ni agod no. Ang dili makaon di bahog sa baboy gisugpod ukan ayaon mo nang Kani buntag pamahaw panyud to panyapon, Kapitan ninyo. Dali na din, ma. Asa da kamuti? usak. Kanang tong asa ko? Kamuti po din na adi eh. Kung lagi, hindi na lang kakog adto kay may magbahin-bahin ng baka nga may bahin. Wow na andanong baka. Kuwaon man gid na kung Kanang gidahik ninyo. kuwaon man gid na kung Kaunta diyaan. guys kamuti. Kung diyaan na po yuli. Nabay mo brato ko kay prakata. Karon brato ang prakata? Brato lagi pero bapa ni Jano pa kay ginan siya mitagamay. Nalagi nang Kaya ni yung kape. ato ninyo. Kagiging kamay naman sa day. Kaunta kape. Kaunta kape. Kaunta saging. Ang gapo kasi tungko na gapo mo. Kaya ko ito kita. Ang live naman ng malantay. Dagan lang yung bigay. Dagan yung plaza. Sa tumis, nagtalo, jacket. Kusog kaayo ang hangin diri karon ay murag mauni siya hinungaw sa bagyo. Ayan, nahuman ako og pangapi and then nag-inom na ako sa tubig. Nandito si Mother Marites. Lingkod og tarong Mother. Nahabwa rin mo tiyan sibog dito gamay di. Kay ag istorya ta karon may nang pasultihon ta ka sa tinuod. Ito may tinuod. Oh. Karon unsa ba imong gibati? Gibate. Unsa imong gibati? Maganda. Maganda. Karon guys, nagpadala si Miss Im from Cebu. Ngayon, ang gagawin ay imukbang daw natin. Na magbukbang na ta ngayon. Ano ang imukbang? Tanungin muna kita kung ano ang imukbang natin. Isda raay ra ng karne. Ha? Isda lang. So, anuhin natin ang isda? Prito. Prito? Prito. Or bangos? Ayaw nang bangus kay sakit akong tiil. Ah, Kapalit nagbangos kay Soba. ayaw niya ng bangus. So, ngayon, kausapin ko muna siya kung ano talaga ang imukbang namin. Ayaw mo sa pizza? Pizza. Oh. Bunga aka Kung naakaon. So, ayaw mo ng hamburger? Burger. Ha? Si Papa ka. Ha? Angel burger. Angel burger lang. Kusog ng ulan, guys, So, unsa man ang mukbang nato, kuan? Burger, ganahan ka. Isda makaon niya. Isda gani pod. Burger, ganahan ka. Ha? Unsa man? Mga yapon. So, magkuhan ka sa burger, magkuhan ka sa isda. Na, tara po ha. Kita tulo ni Papa. Ikaw na pagkain. Uwan pa kay. Mao gani ag ato pa ni planuhon kung unsa kay para basin Aron masin. basin pag mukbang nato dani dili ka mukaon. Unra. Prito. Lami prito. Pizza tayo na. Balot ganahan ka? Ayaw nang balot kay samot at ng taas dugo na na. Oo, nya. Unsa man isda? Isda. Unsaon man? Uno-unon lang. Ano? Dayon, pizza ganahan ka? Bisa unsa basta kay kataon. Burger. Ikaw na bahala. Eto guys, maraming salamat Miss Im from Cebu kay nagbigay ka sa amin pang mukbang namin ni Mother.
So, kinausap ko muna siya kung ano ang imukbang namin para at least alam niya. At para rin hindi makakuan sa iyahang arthritis, no? Kay arthritis man ni siya. Nya magpili-pili lang ta sa isda kay gusto man niyang isda. Isda ra, basta kay, Isda ra basta kay daghan. dag. So ayun guys, abi na kung dili mag-ulan karon, ugma na lang siguro magmukbang ni Mother Marites. Kay ugma magpalit na lang dayon ko kung unsay among imukbang ni Mother Marites. Na ikaw to, di ka, gapin. Ag-api lagi na siya. Nagtubong sa ugma. Ha? Na, kung di siya makadiri, anak diri ugma, nakita na jud ha? Sa hapon. Ha? Udto, kay tingpan ni udto kay para kay mag-ani man sa pa dinhi paniudto. Pagkahapon na. Ha? Pagkahapon na. Ah, hapon na. Unsaon oras hapon? Tingpa mahuli. Mga ingani orasa? Basta kay pagundang na kong trabaho. Ah, pagundang ni Kala magtrabaho. mo man mo pagmukbang ayaw makabot. Bangus. Una Oh. bangus ni iya. Ha? Unsa? Bangus iya. Ikaw, Pagabot niya sa kaon bangus. ka bangos dili. Pagabot niya sa bangus Dili. isa kabok. Nawala-wala na ang sakit sa akong tuhod. Okay, Aham sa day ka nagkaon sa manok. gitagaan ko man sa palit sa tablitas daw haplas. Wala naman ko nagkaon. Nakakaon ko sa manok dito ilan ni Ruby. Ah, lagi bulaos masad lagi ka lagi. Balit man si, nagpalit mas bilin sa kuantong pag-graduate ni Budog. Ni Raymond nya kaon pug ka. Nagkaon ko hasta humba. Ah, kato kay para arthritis gyud to. Gitagaan ko man na siya isa kalibo diya napalit din siya ang tablitas daw haplas. Ala hayahay dili isa ka libo di ay. Kwartahan dili di ay. Bayad mo dos puro. Ah, Datong tumura ba? naamang gud siya utang. Mao nang ang yang kamaritis ang niya pug ka pala utang. Alam mo guys, hindi Oh. man nabuhi ang tao sa kas, nabuhi man utang. Kaya maraming utang. Oh. Hindi mawala yung utang. Ang galing ba sa sakit? Pagod, din sa ano, din nila. Hindi naman. Bernie, Pwede ko ay dito.